Rondak Bayan, Rondak Bayan. Especial, no es un viene y va. Amar solo te pasa una vez, pero de verdad. Amar es cuando solo piensas en dónde estará. Amar es como un milagro difícil de explicar. Es cuando la proteges de la lluvia y el viento. Amar es cuando tú la abrazas y te olvidas del tiempo. Amar es cuando tú la ves y te pones nervioso. Amar es cuando te das cuenta de tus sentimientos. Por amar te robaría una estrella, te la regalaría. Por amar te cruzaría los mares solo por abrazarte. Por amarte
escribe su nombre por todo el cielo. Amar es cuando solo sueñas sin llevártela lejos. Amar es cuando tú la ves y se quedan tus ojos. Amar es cuando te das cuenta de que ella lo es todo. Por amar te robaría una estrella y te la regalaría. Por amar te cruzaría los mares solo por abrazarte. Por amar te juntaría la lluvia con el fuego. Por amar te daría mi vida solo por besarte. Por amar te robaría una estrella y te la regalaría. Por amar te cruzaría los mares solo por abrazarte. Por amar te juntaría la lluvia con el fuego. Por amar te daría mi vida. Ay, solo por besarte. Matag pitik sa orasan, Rondak bayan, may matag subang sa adlaw sa sidlakan. Adunay mga isong lugaynon nga ako ikaw kitang tanan. Dunay dakong kalambigitan. dunay kasing-kasing kay gobyerno Hingpit na baruganan atong ang kinahanglan. gipakita o ang gihatag ni Mayor Cagas sa tanan. Aniya na ang programang Rondak Bayan. Katapusang pila ka bulan na lang na agihapoy proyekto. Rondak Bayan. Kauban ng atong isuon, Michael Nakwa. May buntag sa tanan nga naminaw karon sa programa ni Sir Mike Nakwa. Rondak Bayan. Rondak Bayan. Bugno sila nagkayagaw na lang. Mga aswang agta o mga tikma lang. Nagkabidlay nagkalintuan sila bumbang. Dakto lang bungutin, okay lang naday. Bugno sila bira. Waka kyapi. Bugno sila. Nananggal kong aswang. Nakalintuan na. Nakikalaan. Bugno kaurasay. Nabugto ang bra. Napukang ang bagawan. Panting ang usa. Labno tayo sumubok. Nangaligid sila. Kung sinubugno sila. Ang mga kontrabida. Bugno sila na Yo, hello, what's up? Good morning, good morning, good morning, Digos City, Davao del Sur, South Mindanao, Luzon, Visayas, and Mindanao. Mayong buntag ka natong tanan. Welcome, welcome ladies and gentlemen sa atong tulumanong Ron Dakbayan. Dinigyapon sa atong paboritong stasyon, DXDA 94.3 Charm Radio, ang hinigugmang Sibyahanan sa Habagatang Davao. Kininyo yanong magsisibya sa radyo, Kagawad Michael Mike Nakwa. Paniko ninyo niya sa unahan sa pagkumbati sa may sigutanan, kitang tanan may kalambigitan. Labi na gayod ang mga accomplishment, mga plans and program sa ato ang gobyerno sa Provincial Government of Davao del Sur, ingon man sa City Government of Digos Moy Sintro, o nagatutok ang atong programang Ron Dakbayan. Ron Dakbayan. Praise the Lord sa mga nagpumasing mga panalangin gibubo ka na to gikan sa kaitasan. Mga blessings nga to na dawat sa matagkaroon o gunya. Ginoo, daghan kayong salamat. Ha? Amen? And of course, kanutag na ang mga sukitig paminaw. Kita nagasaulog sa Padigusan Festival 2023. Happy Padigusan! Hey, Happy Padigusan! It's July 19, 2023.
Padigusan na sa araw di pagamaligo. Bawal kandingon ron kay padigusan ron. Padigusan means paligo. Ha? Darog na pa'y kandingon ron mga tagnaa. Happy padigusan and good morning sa tuwang maanyag na paraiso. Governor Yvonne Ronia Cagas. Happy padigusan ni Modena Gov. To Vice Mayor, Vice Governor Attorney I, happy padigusan po and good morning. To Congressman Manong John. Manong, happy padigusan, good morning sa Modena. And of course, ato Special Assistant to Provincial Governor Sub-G Mark Cagas. Happy padigusan sa Modena, good morning sir. Sir Mark. And of course, mga igala sa ato mga mayors, vice mayors or municipal councilors sa 9 municipalities. Good morning sa inyong tanan. And of course, sa tuang Mayor Ciudad Sadigos. Happy padigusan and good morning sa mga Mayor Joseph Ortiz Cagas, Vice Mayor Attorney Banya, mga konsehali Ciudad Sadigos. Sabi na sa tuang number 1 City Councilor Honorable Liza Maravillas Cagas, nga maugyoy responsable kung anong bibo kayo ang ato padigusan. Umigan siya naghupot sa Committee on Tourism sa ato ang City Government of Digos. We salute to you, Honorable Liza Maravillas Cagas, sa imuhang kugi no og dedikasyon nga naghatag og kabibo og kalingawan sa mga Digosenyos ug sa mga dayuhan sa tuang padigusan 2023. So daghan kayong salamat, Honorable Liza Maravillas Cagas and Mayor Joseph Cagas. Mga kaubanan sa buhat diri sa 94.3 Charm Radio, mayong buntag kasi si Joy, ang mga station manager, ang Sir J, o yun man sa mga DJs and anchors, ang on-duty technician na to karon si John Shah, si Dudes, si Warren Abalye nga always nagahatod og mga labas ng mga aktibidades pinagi sa iya Facebook Live sa laag ni Warlin. And of course, ato ang mga bantay sa Kapsay Kalinaw. And sa tanang mga viewers nagsudong sa Facebook Live, sa official Facebook page or official Facebook account sa Charm Radio, hello sa inyo ang tanan. And sa mga nagsudong via Facebook Live, sa ato usab na personal Facebook account na Michael Nakwa, imbayaon tamo karon taon. Og sa tanang mga naminaw og radio 94.3 Charm Radio, maayong buntag sa inyo ang tanan. Og sa Nakwa family, Nakwa clan, good morning sa 232 ka barangay sa to probinsya sa Davao del Sur, og labi na sa to ang 26 ka barangay Ciudad Sadigos, og sa barangay nga to ang gialagaran ato mga constituent barangay Zone 2 Digos City. Good morning. Alright, here we go, Dinita. Happy padigusan. Okay. Sayo pa lang sa buntag mga bay, nana dinha sa dawis ang ato ang mga opisyalis sa City Government of Digos, sa mga managlahing barangay, mga katauhan, mga Digosenyos, mga dayuhan yung misalmot sa kining miglayag. Panindotay og design sa bangka. Yanina mga alas 6 isugdan, alas 6:30 diha sa dawis, no? Bibo kayo nga to ang dawis, no? Grabe ka bibo. Daghan kayog tao, daghan kayog mga aktibidades, gumikan kay padigusan man lagi. Ang essence karon sa padigusan nga maligo, magbasa-basa ta, sana all basa. Ato ag yung nasinati, no, nga medyo kilom-kilom, taligsik gamay, nabasa gyud. Maog yun na essence anang padigusan, yan nagyud tay activity sa tubig, sapa, dagat, no.
Diba? Gahapon, bangkarira gahapon. Lumbaan na yung mga bangka. Bisang kataligsik, daghang kay tao. No? So, bibog kayo. Wa pa'y labo tong beach volleyball kagahapon sa Dawis. Nga sa tanang mga kalihukan sa padigusan, from day 1 atong July 15, aktibo kay ta nga nag-cover sa mga activity sa padigusan. No? Ni unong yun ta. Tanang mga kalihukan. Pero dito lang yun ta ni uli og sayo atong beach volleyball. Ambot nganong dili kay ko kalahutay anang kanang beach volleyball? I don't know. Gabi noon katong beach body kagabi nga very successful. Siksi kayong mga aktor Ay, aktor! Aktor naman, aktor. Aktor naman ni noon. Siksi kay ang mga ladies, no? Siksi kaya. Aktor naman noon. Shoutout na ko si Kwanbe, si Hanessa Turuba. Nga na chapter. Nayayay hinoon na ang sexy manggihapon sexy manggihapon, no? Si John Leanos Banlasan, Kawasno Maanya Kabuntagon, Kagawad Mike Nakwa, Happy Padigusan Festival, gikas Pamilya Sunatres, congratulations sa tanan nga nagdumala sa Patabo. Gikan ni Kagawad John Banlasan. Ato tagaan og ingon ani Announcement sa mga taga 3 de Mayo. Announcement 3 de Mayo. Naay medical mission na ipahigayon karong Hulyo 21. Okay, open na siya pero sa mga taga 3 de Mayo, mas priority ninyo na kay nara sa inyo Okay, libreng pagpanambal iya sa Provincial Government of Davao del Sur, laom sa liderato ni Governor Yvonne Ronia Cagas. Okay? So, guys, libre tuli na guys, ha? Ayaw ninyong sipyata. Tungod ay sa tabok, tungod sa tabok ni Iro og kalit. Ayay. Gilanghan, laban langhan, siksi manggihapon. Murag si Virgilin Crisostomo. Good morning. Ayan, bro, ayan ponpon, may buntag ni mo din na, bro, sa PIO. Og belated happy birthday ni Didoy. Napay bahaw diha, Doy. Gawad John Roy Ocho, good morning. Kang Flor de Les Acohido, morning. Congratulations, kahugpo Mayor Joseph Cagas og sa City Council, headed by Vice Mayor Tony Banya. Salamat sa pinakabibo nga Padigusan Festival. Bibog yung gayo, wad, no? Grabe ang mga activities. Kagahapon bitaw, dito ko sa Bangkarira, diya sa Dawis. Lubaan na'y bangka. Tigwapuhag yun, na? Daghan kay tao. Bibo kaayo, buhi kaayo ang, dili lang ang ekonomiya. Buhi kaayo ang presensya sa kanabitawng kabibo, sa digos, sa baybay, sa kabaybayunan. Kumbaga, og makita ni mo na nga si Inang Bayan ba nagtanaw sa atua din ha sa Dawis, lami siguro kayo ang pahiyom sa atong Inang Bayan nga nagtanaw nga aligri, malipayon ang tanan diha sa kabaybayunan. Tanaw ko dito, sudong kog taman dito hangtod sa awarding sa mga midaog, no, na mga dayo.
na mga taga Malita, na mga taga Bisan Asa, nga misalmot sa bangkarera. Nahuman jud na mo. Naman dito si Ma'am Liza Cagas. Amo siyang gi-eskorta na mo siya human sa bangkarera dito sa Pantalan. Abot mi dito sa Baybay, which is dito po yung pahigayon ang Fighting for Champion sa Women's Beach Volleyball. Kanang volleyball ba nga magpantiragod? Ano ba? Gingnan dyan ako tong organizer, siguro to akong gipangutanan kung Brad, dili man ko malisyoso, no? Pero required ba yun na nga magpanti? Di ba pwede magboxer o unsa ba? Anak yun na siya, sir. Ano man na kay problema na, sir? Na kay pobya na? Wala man noon. Wala man. Nag-uulang ko ba kay basi mapahimungtan ni Boy ihang asawa ba? Maura na akong gikabalag-an. Pero, so far, so good, no? Ang kuan, beach volleyball. Ingon si Ma'am Lisa nga, maugid na imong gianhi Mike ba? Dili pod ma'am, oy, grabe pod. Hapit ba yan ng lood si Ma'am Lisa sa kuha kay nibalibad lagi ko sa kuan katong beach body para na daw representative ang Digos. Na naman to katong nahimo yung beach body 2023 katong Fernandez apelido. Taga Digos man to. Oh. Lain po kayo og moapil ko duha na mi. Maglibog ang judges. Diba? Otong wala ko. Nasabtan po ni Ma'am Lisa. Happy padigusan, Sir Mike, gikan ni Lily Eba. Ayan, happy padigusan po ni classmate na ko si Edeline Sehas Beray. Good morning, mate. Good morning. Hello, happy padigusan dia, mate. Og ni Nora Martizano Albarasin. Okay? So, dito kagahapon, Jovelyn Landero, good morning po, ma'am. Nanay Nene of Sinawilan, good morning. Moto, pag beach volleyball, nangutanan na lang ko kung kinsa ang nag-champion. Naman to, na-post man to na to. Kay, niunag yung kog uli. Ambot nga nung dili kay ko kalahutay. Og beach volleyball. Women's beach volleyball. No, di kay ko ano eh. I don't know si problema, no? Siguro og kuan to kanang men's beach volleyball kana. Giata ni style ani. Ahay. Marlene Tibong Quijano, good morning. O kang Ideta Itil Gulani, good morning, happy padigusan. Si Jens Lee Pearl Labadia, good morning. Okay. Balikon sa tutoy sa pinakababaw. Ayan. Si Ma'am Joy Judilia Laurenciana, mga igala, naagyoton dito, nangadlaon dito. Ang amo ang aktibo nga BNS sa Barangay Zone 2. Nangadlaon sila dito sa iyang partner ni si brother Roland Laurenciana. Nangadlaon sila dito sa Dawis para mo participate, mo join sa activities ato ang padigusan, which is ang Miglayag, nagagandahang mga makukulay na mga bangka dito sa Dawis. Na dito siyempre ang aktibo pod na kapitan diha sa may Colorado, naagyod na. Walang yun takadto ganina kay nagprograma ta sa radyo, no? So naagyod dito si Ma'am Joy Judilia Laurenciana.
Siya mo'y nag-represent sa barangay Zone 2, no? Daog ba nga tong barangay, ma'am? Ha? Ayan. Libre na unya sa Don Mariano, ha? Alang sa kasayuran sa tanan. Kay karon man gyud ang padigusan. Pamili lang mo na ay kalingawan sa park. Pamili lang mo. Na magukoy nabasahan gud sa Facebook nga murag na naway siya ba nga usa man ning padigusan niya gakatag-katag man ang venue na nagbinogo na pud ba. Kaalas kay Bright nang nagkatong nagpost, nagkatag-katag daw ang venue. Para sa kasayuran anang nay mga mindset ngayon ana. Mauni ang tubag, okay? Last padigusan 2022 nga dinha lang sa Dawis o sa playa ba to sa diha ang activity. Naghuot ang mga tao kay wala sila'y laing choice. Diha raman ang kalingawan. Naghuot diha pa lang sa parking space maglisod na ga-traffic na kay walay laing venue. Tanan mula ag sa padigusan didto ra. So karon gi-develop karon ang plano sa 2023 karon na nga padigusan daghan na tagkapilian. Okay? Kung dili ka gusto dito sa Dawis, di ka gusto magbasa-basa dito sa rave party o foam party, dini ka sa Don Mariano. Kay naa dinha ang Salbakuta, unyang gabi Naa dinha si Kokoy Baldo o katong former River Maya vocalist nga si Jason. Naa dinha sa Don Mariano. Nangutan ako sa PTA President dinha na si Shane Linyo, maabot na kagawad Zone 3 nga libre ba yun na dinha? Libre. Okay? Gihatod na kanato City Government of Digos kana nga mga kalingawan. Pinaagi siyempre sa tuang Mayor Joseph Cagas, gidala niya dinha na Salbakuta, gidala niya diha si Kukoy Baldo, gidala niya din diha ang kanhi niya bukalista sa River Maya. Unyang gabi libre na. Pili lang ka. O gusto po kag diha lang ka sa park, naapoy banda-banda diha sa park. Ha? Ako naman po ko'y concert, no? Dito ko sa Minteryo. Mili mo. O ganahan mo dito mo sa Minteryo. Dito sa Mike nakuha mo kapa dito. Ha? Sabay na lang po mo panagkot po, ha? So, pili lang mo. Diba? Ako'y kanta, onya, back up na ko si Boy Bastatas o si Junjun Nakwa. O, Minteryo among venue, anak. Ha? Pili ra mo, di ba? Gihimo og bibo ang Digos. Sa padigusan, daghan tagapilian asa tamuadto, Rizal Park, nay banda. Sa Don Mariano, nay big concert. Okay? Mga sa Dawis foam party. Ako maglibog ko ani ba asa ko ani. Dito sa foam party sa Dawis mabasa gyud ka dito. Oh. Daghan kig siksian na gyud. Pero hangyo lang ayaw mo pag kuana skandal. Himo og kanang skandal. Ya, magpakita og kuan law ay ayaw ninyo nagbuhata, no? Sa Dawis, ma-organize sa Dawis, i-announce yun ninyo na palihog lang ayaw mo paghimo og laway, ayaw mo pagpakita og kanang mga private part ninyo, no? Kabalot nga sexy mo din ha kay mabasa mo din ha foam party, rave party na
Just like last year, bibo kayo na mga nagpakita na hinoon sa ilahang mga dili angay ipakita sa pribado, no? Ayaw, yun ninyo nagbuhata kay sa Don Mariano manggugwana, no? Ayaw ninyo naghimo kay Don Mariano ko anaon niya. Kailang tabagha kawad, ikaw ang mong bukalis sa minteryo, ha? Mo gani, boy. Ikaw ang gitarista, drummer na to si Kuan, Junjun Nakwa. Mangita tag drummer, no? Kay ang atong venue sa minteryo para katag manggod ang Kuan, ang kalingawan. Joe Malinaw, may buntag ni Idol JP Mendoza, ang impersonator ni April Boy Regino, nga ni perform po siya dito sa Dawis. Unya, usata sa nag-sponsor sa Kalo. Kung sa man tong Kalo, imong ipanglabay katong sponsor by Kagawad Mike Nakwa, Idol April Boy. Naman daw to ipangalan daw sa party list lagi. Kung sa man daw ito pong labay nga Kalo, salin ba daw to sa eleksyon? Dawis na kay naay Jibugwad. O dito taman yun to sa Dawis karon. Mamili lang ka, boy. Asa ka nga stall mo kaon dito niya kay 26 ka barangay. Kami sa zone 2, sugba-sugba mi dito. Pwede ka mo pwede ka mangasay dito sa mua, busog ko na. Pwede ka mangasay dito sa mua sa zone 2. Ato lang dito niya. Pagdala lagbalon, ha? Lalin Cantona, may buntag ni mo din na, Lin. Okay. May pani si Kapitan Jerwin Impuerto, way kalaban, no? Ang bumangga giba lagi. Mura po si Awing Limasa, ang bumangga giba. Thank you, Sir Mike Nakwa. God bless and good morning sa tanan. Wala pa ko kasuroy. Happy padigusa sa tanan. Enjoy lang ang tanan. Gikan ni Nora Albaracin. Suroy na, ha? Isa pa ni naman makita ang nasa nasa babaw. Si Crystal Joy Perez, maayong buntag sa inyo din, na. Okay, atong isgutan ning kinibang padigusan na ay indak-indak sa kadalanan unyang alas 4. If I'm not mistaken. Diri siguro sa Rizal Park na asa ang kuan ana. Namo ko sa cellphone ang schedule. So, ikapila ka ang kuan, kisay ni daog sa Miglayag. Ha? Direk, kisa nana diha sa may ni daog sa Miglayag. Kay kuan manggod na siya. Dili naman gud magmatter kung kisay ni daog sa Miglayag. Ang importante ni participate ta. Okay? Mapildig mo daog ni hatag taog partisipasyon na ay nindot, makukulay, colorful na mga bangka nga milayag. Fireworks? Morag wala. Wala man sa nakabutang sa schedule. 4 p.m. ang indak-indak sa Rizal Park. Salamat kayo, Kapitan Jerwin Impuerto. 4 p.m. lagi. No? Good morning kang Zapanta. Jan, good morning. Okay ka ba, Jan? Si Moskila Magtuba. Good morning po. Alas 4 unya. So mahuman na ning ato ang padigusan.
Pamili mo unyang gabi ha. Ikaw John, asa man ka unya? Sa Dawis ka, rave party? Minteryo ka? Dito ka sa Nakwa Band? Na dito na ako dito. Ako may mukanta dito. Ay, agay. Binuang ra na oy basi nag-uol si Junjun sa Lunggo, ang technician din basin dag mga to. Labi na tong mga taklaers. Ay, agay. Na, atik ra to ha, kamo no maninuod gyud mo ba? Anong na may langaw diri sa Charm John? Ganina ako. Ha? Imbis nga padigusan, paligo, kasi may way ligo diri. Ang gilangaw man ta diri noon. Bitaw oy si Mayor galain ang paminaw ni Mayor ba? Nag-all in taong kuha niya to ang Mayor. Sa kakapoy na niya ni ba? Kahago niya. Uman ani July, August, September, araw ng digos na pod, mas kapoy na. Ay, puya ning kapoy mangganita nga rata kanang unsi tawag ani? Diba? Kana pagkaha sila nga mo'y nagplano, stress kayo na ba? Puy kayo na, galay na paminaw ni Mayor. Diyan nagpagaling ka, Mayor. Good morning kang Aiza Montejo. Good morning, Mike. Ika ni Susan Yap. Susan Yap dahil ni Aiza Montejo di ay. Si Honey. Good morning, Mike Wad. Mike Nakwa. Pa-shout out si Paking. Rini Honey nga naminaw di sinayawan. Oy! Gaw, may buntag ninyo din ha, Gaw, og ni Lolo. Si Lolo Paking, imong pasabot, Gaw. Honey. Gawhan. Maayong buntag ni mo din ha, Lo. Imo dining Apollo. O say, radyo gipaminaw diya sinayawan, Gawhan, or diri sa Facebook siya nagtanaw. Si John Rosales sa unang kagawad niapil ko og indak-indak same sa unsa ni Dalan 34D unsa na pasabot ana at third day ni 34D naman third place mi ato kaming mga unsa ni unsa man ni LGBT ni? Pride of Digos. Dugay na to. Gikan ni Junjun Rosales. Alright. Ay, uyuan day na ko day. Dili day si Lolo Pipi. Maday itong lolo na to gaw no? Akong uyuan day nga si Paking diha sa sinayawan. Naminaw og Charm Radio karon. Maayong buntag sa inyo din na mga agaw, mga uyuan, mga magkaliwatan ako diya sa Sinayawan, Hagunoy, Davao del Sur. May buntag ninyong tanan diya. Sani Achil. Achil. Good morning po. Ask po, pwede umattend ng Padigusan Festival next year from Manila? Pwede, oy. Pwede. Sunod pa katuig, pwede, oy. May problema na. Welcome kayo ka. Namaday ka sa Manila karon. Welcome kayo ka. No? Uyuan man din ako si Paking day, no? Ay. Ano sige matagduol og langaw diri jud. Dugayan ani musulod ni sa kong ilong ni ba?
dili siya langaw kung sa kanang gamay nga mananap ba. Isa may nigamit ang microphone ganina. Sandro? Sa kay gikaon ato nga ni pisik-pisik may yung laway mo diri. Asa ko itong kuhan na kay ko de alcohol? Sprihan na to ni Bikay kuhan eh. Basig sa kay sudan ato ganina pamahaw. Ya. Gidubok manoon og kuan kining insekto. Gidubok og mananap. May buntag ka Felipe Brad. Good morning nimo diha Brad. Nana kag dawis ron? Felipe Sargadillos. Morning. Kang Ati Sophie Johnson, may buntag, kumusta naman ang atuang higala si Ma'am Mardy? Kumusta naman siya karon? Kumusta siya te? Si Ondo Pugi Rafaela, may buntag ni mo din na bro. Kang El Pataho Constantino, good morning. Nago Don Mariano, aday, unsa na may kanaas diya sa Don Mariano ron na bro? Felipe. So may tirada ni mo diya. Ready naman ang kuan diya atong pang-concert na to diya unya. Morning bro, what Mike Nakwa. Shout out sa Tanod sa Barangay Zonto. May buntag ninyong tanan din na ito mga kugihan niya pulis barangay sa Barangay Sunados ang nagtimbaya. Gikan kanamo ni Ondo Pugi Rafaela. Good morning ninyo tanan, mga tanod. Asa man kaon niya bro? Diha ka sa Don Mariano? Diha ka sa Rizal Park? O dito ka sa home party o rave party sa Dawis? Asa man ka? Pili lang. Pumili ka. Oy, may buntag na ni Sir Lalang Igos ha? Anisgutan na to ning amuang kulokabildo ni Sir Lolimer Lalang Igos ang ato ang OSEM. Ang ato CGSO sa Digo City. Grabe ang kuan di ay. Dili pa gyud ni maoning kanindot pagpanindot sa Digo City. Kana bitong terminal nga buhaton diha sa may power. Timing kayo kay gipalapdan na ang dalan diha. Himuon day na din og bagsakan. Tiaw mo na ilalim. Bagsakan, palingki, terminal, kanang dinha sa may kanto sa power. Tiaw mo na ilalim na. Grabe ang proyekto na, no? Unya, gwapo na kay ang pagdumala sa tong slaughterhouse. Gwapo na kayo ang pagdumala niya ng atoang merkado publiko. O sa may problema day ang atong merkado publiko nga angay ninyong masayran. Kung sa una, hugaw, pero sa pa, pasensya na di ay nga wala pa mahuman ang atoang palingki. Pero wala na giundangan. Bisan pagtan-awon ninyo ang sulod. Tungod sa kadako anang ato ang palingki. Kanindot sa atong palingki. Pero ang phase 1, kay phase 2 mana. No? Ang phase 1 humana. So sa phase 2 nagkaroon ang i-construct. Hapit na i-open ang phase 1. No? Mo na, timanin ninyo na. So, kung palingki ang atong isgutan, Dailin Malazarte, good morning. Kung kaniadto nga dili pa mayor si Joseph Cagas de Ciudad sa Digos, kung unsa ka unorganized ang atong palingki sa una, unorganized gyud to kay ang kalsada gihimo naman ganing napuno nagbindor, di ba? Ang kalsada. Unya ang ibabaw sa palingki wa na puslan. Wala na gamit ang second floor. Diba? Katurang mga halo-halo mo'y namaligya dito niya. Sayang kayo ang area. Sa second floor, wala na pusli, wala nikita.
no? Na mismanage. Gubot ang pagdumala sa atong kanhi palengke. Sa dili pa si Joseph Gaga sa mayor. Hugaw. Baho. Tama juga, John. Tama juga. Di ba? Ako lang mong gi-remind ba? No? Basi nakalimutan nga mauna. Ang problema pa yun ay nga ito palingki sa una. Kay kanang mga nagabaligya din ha, kanang mga nag-iya din ha og mga pwesto, dili yun na ilaha kadaganan, nangarkila lang. But pasabot dyan ay nagpahimulos. Ni angkon sila din ha og pwesto, unya giparintahan. Gihimong negosyo. Suluoy kayo tong dugay na kay namaligya din ha, kay muarkila pa sila sa pwesto. Wala sila nag-arkila sa kanang angay, asa sila angay mo bayad. Kay kung legal pa lang na sa una, gamay ra kay silang mabayran. Na sila yung mabayran sa city government, gamay ra. Dili kay kanang ilang ginaarkila nga gikan sa pribado nga tao na mao'y na nag-iya na nga stall, mao'y na nag-iya na nga pwesto, unya gipaarkilahan lang sa ila sa dugay na nga panahon. Maunay problema nga gisolusyonan ni Mayor Joseph Cagas pinaagi ni Lalang Igos. So, buot ni Mayor nga mulimpyo ang ato ang palingki, mugwapo ang atong palingki. Unya ang mga kalakaran diha sa palingki wala nay binuang. Wala o na yun na ginayhinay na yun na din haog wala ng mga ingon anak nga kalakaran niya. Na ay na nag-iya, anak nga pwesto. Dapat kung kinsa ang nakapwesto din na sa palengke, maoy tag-iya. Kung kinsa'y naninda diya sa palengke, nanindag gulay, nanindag isda, nanindag karne, nanindag chinilas, nanindag bisag usag ipamaligya din ha, dapat sila ang tag-iya. Dili na naparihason kaniadto nga luoy kayo ang mga namaligya diha dugay na kaayo pero dili day sila tag-iya sa pwesto, nag-arkila di ay sila. Gihimong negosyo. Ingon ana kagarapal ang binuang sa unang panahon diha sa atong palengke. Gawas nga gubot pa nga itong palengke, hugaw pa nga itong palengke kaniadto, ingon anak pag yun ang kalakaran diha sa sulod. Daw git pasagdan, git tolerate ang mga binuang dina og mga illegal na binuhatan diyang naa. Luoy ang katong mga namaligya dina sa palengke sa dugay na nga panahon. Kay kung legal pa lang na, gamay ra kayo ta silang mabayran sa gobyerno. Sa automan niya nagbayad pa mo sa arkila. Illegal na mga higala. Maunay hinay-hinay nga giwala din ha sa tuang palengke para pag totally humanang ato ang palengke nga aranin dota. Wala na pud nang ingon ana nga illegal kalakaran dinha sulod mismo sa tuang merkado publiko. Okay? Gilimpyuhan mga higalang ato ang palengke. Mayong buntag kang Ben Belvis. Morning kagawad, good morning. O kang Cecil Avila Reponte. Wache from Purok Manga, Upper Quiagot. Ang buntag sa inyo diha sa Upper Quiagot. O ni Brad Wadoy Bitonyo. Ang buntag ni mo din na, Brad, ang ato ang umaabot na barangay Kagawad sa barangay Zonto. Isulti na yun dato ni Brad. Wadoy Bitonyo. Good morning, Kagawad Mike Nakwa. Thank you po sa time na gihatag ni mo. Kang Kate, isa sa amo officer sa amo ang media group. Walay sapayan basta mga kauban na to sa pagbalita
to gyud nang i-welcome gyud na diri sa Ron Dakbayan sa Charm Radio. Okay, bago ta mo skirda mangigala ako ning ibalita ninyo bago ko malimot. Laing babay na pod ang nireklamo diri sa tua nga alam mo na. Gisalsalan. Gitiming nagbatil na pod sa iyahang himungaan at ubangan sa usa ka dalaga dinha sa Rizal Avenue doon lang sa SDA alas 8 kagabi. Natruma nga ni kontak sa kuha ang maong dalaga. Natruma siya usumaday nahitabo day ma'am. Samtang nagbakta siya sa Rizal Avenue kagabi pasado alas 8 diya na dool sa may SDA. Adunay ni honong kaniya akin ninaog man sa spidikab. Ano dito? Ninaog sa spidikab. Pagkahuman niyag naog spidikab na ay sakyanan nga ni hunong pod likod sa pedikab. No, dili kayo kalayuan. Paglakaw karon sa pedikab, giduol na siya sa sakyanan. Akong gipa-describe sa iyang sakyanan, murag karaan daw nga sakyanan. Okay? Ayaw pa niya naklaro kung unsa nga sakyanan. So karon, gidikitan sa pedikab. Pedikab, sa sakyanan. Pagdikit karon sa sakyanan dyan sa lunggo, giabrihan ang bintana. Og didto nagbatil. Gumikan sa kakurat sa maong dalaga na ratol siya. Nidagan siya diha sa may usa ka pizzahan, no? Nay usa ka pizzahan diha sa dool at bang sa SDA. Dito siya didool og nagpakitabang siya sa gwardya. Og misutoy pagpadagan ang maong sakyanan. Karon, tungod kay naa mana sakop mana sa barangay Sunados. Unya kayo saon taman kagawad naman taning Sunados. Moaksyon manggani taglaing barangay dinhi pakaha nga atuan ning obligasyon sulod sa ato jurisdiksyon. Aksyon manggani tang dili taga zunto. Karon ang atong buhaton mga bay, karon ni kontak na sa to atong babae. Ako siyang tabangan, no? Kay na-trauma gud siya. Mayo kay di siya mahadlok, kadaghanan man gud mahadlok. Human na ning ako programa, ako siyang dalon sa CDR. Sa unang usay pulos anang ato ang high definition CCTV camera diya sa Rizal Avenue. Balitaan ta mo kung unsay may mo resulta ni. Makuha lang nato ang plate number. Gausan yun ang tawhanan. Diba, John? Katong nagbatil, John? Magausan yun to, John. Mauna mga igala nga tong aksyonan dinhi sa tuang tulumanon. Matag pitik sa orasan, Ron Dakbayan, may matag subang sa adlaw sa sidlakan. Adunay mga isong lugaynon nga ako ikaw kitang tanan. Dunay dakong kalambigitan. May gani ni si Jane Gonzales ayaw kumpiyansa, no? Ma'am Jane Gonzales kay naay mga bastos karon. Monay atong aksyonan niya gihunungan siya sa diya sa may SDA dapit. Gihunungan siya sa sakyanan. Pag abri sa bintana gipatan-aw in taon ang dalaga na trauma in taon nakakita nga live nga nagbatil. Mo na ikaw Ma'am Jane Gonzales.
ayaw kumpiyansa kay siksi ra ba kay ka og tingog. No? Ayaw jud og kumpiyansa kay sa panahon na to karon. Lisod kayo daghang kay mga naagyud na. No, dili man kay sa karon lang nga panahon. Naagyud na mga naagyo'y tao nga mga dili maayo ang mga binuhatan. No? Bro, kabastos, ana, oy. Lami at tulion, ana. Mo gani. Kanang tawhan na, i-update ta mo ha. Ako yun yung tutukan ako ni i-update ta mo ani. Papilon yun na to nig medical mission. Matuli yun ni yun. Ha? Laka safe ko anak wad kay dili ko pala agon o gabi. Oh. May pagka sana all mo na advantage lagi, no? Advantage gyud ni nga dili gyud pala agon si Jane Gonzalez sa iyang parents, no? Maayo na. Simpleng bonsaiista, good morning Mike Nakwa, shout out sir, may buntag ninyo na simpleng bonsaiista. Okay? Shoutout ko ni Mardy Plasencia, Get Wilson. Kumusta lang ko ni Ate Mardy Plasencia ha, diya sa amo ang kabarangay. Shoutout ko sir kay Daddy Romel Salburo, barangay captain namo sa barangay Tiguman. Matik na, no? Kay last term naman si Josephine Kumahig, Romel Salburo na yung mapuli dia. Okay? Ansa ni? Good morning, Strada, Paula, Maureen. Good morning, Kagawad Mike Nakwa. God bless you always. Salamat kayo. Saan eh? Saan naman to? Ma'am Christine, di gyud mo magkumpiyansa sa imuhang dalagang anak kay mabatilan gyud mo sa di oras. Ayaw gyud bitaw kumpiyansa Jane kay tinuod baya ingon ni Brad Mike siksi baya kaayo kag tingog. Siksi bitaw kay nang siyag tingog ay. Lia Lumulho. Advice lang pod sa mga dalaga kagawad Mike Nakwa. Ayaw pod daon mog suot anang short nga hilabihan na kamubo. Inikitang makakita. Inigtikang makita ng igot-igot. Matod pa ni Lia. Imuha po na Lia ha. Ayaw daw mo pagsuot daw anak. Inigtikang ninyo makita ng igot-igot. Friendly advice lang na ni Lia. Happy padigusan, wash out di gawman sa pamilya Acohido kang tatay o boss tuning Acohido. Maayong buntag sa inyo at tanan. Okay, wa naman tay igong oras ani mga igala kay nagpaabot na tong dalaga nga tuang aksyonan karon ang iyahang mulo. Dinhi sa tuang barangay Zonto pagyud na hitabo. So, ana na no, ato nang aksyonan mga igala. Daghang salamat no sa inyong pagpaminaw. Update lang ta mo ana nga usa ka nakasakyanan dalaga nga ni naog spidikab gitaparan sa sakyanan, giabrihan ang sakyanan, gipakita ang dalaga nga nagbatil. Dalaga na trauma, nireklamo ka Mike Nakwa. Atong asa naman to din eh. Dara oh. Atong sagpaon. Diba? Sure, atong aksyonan mga suking tigpaminaw. Alright? Asa pa tong isa dire? Sagpa lagi, di ba? Iting luuyag dangatan. Ato aksyonan karon. Ron Dakbayan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, pagsalig sa itong programang Rondak Bayan, mga binating tigpaminaw sa radyo, social media, may buntag, o daghan kayo salamat sa inyong pagsubaybay.
Sa ngala karon si Bukper sa ito si Biyahanan. Kininyo yano nga magsisibya sa radyo. Kagawad Michael Mike Nakwa. O gini ang Ron Dakbayan. Ingin mo